Okay, may hapos tanan ang social media karon bibo kaayo labi na mga pastors tungod sa wali sa usa ka pari. Nagisgot siya nga ang Biblia dili mao ang pillar and foundation of thought. Daghan na may supak nini tungod kay sa dihang Bible believers ka, mo react jud ka kung mayong ka ang Bible dili mo pillar and foundation of truth. Pero dili na siya sayop nga pagsulti sa usa ka pari. Sakto na nakabase na sa Biblia. Ang Biblia dili gid siya mo pillar and foundation of truth. Kundi ang Biblia mo truth. Truth ang Biblia nga gipas-ad sa pilar. Ang pilar gipalig-on sa foundation. Muna ang pilar and foundation of truth dili ang Biblia. Tungod kay ang Biblia mauman ang truth nga gipas-an gilukdo sa pilar and foundation. Muna ko ang pilar mo ay naglukdo sa truth. Ang truth mao ang Bible. Ang pilar mo ay naglukdo sa kamatuoran ug ang foundation mo ay nagpalig-on sa pilar. Ang mensahe niini nga ang kamatuoran kinahanglan dili matarog, dili mairog ug magpabilin kini ug dili mapukan. Mao dunay pilar haligi ug dunay foundation aron dili siya mapukan. Ug ang kamatuoran mao ang Biblia nga gipas-an sa pilar. Ug ang pilar mao ang church tinuna. Matud pa sa 1 Timothy chapter 3 verse 15 mao kanang gigamit pud sa kapari. Matud niya, but if I delay, this letter will let you know how we should conduct ourselves in God's household, which is the church of the living God, the pillar and support of the truth. Ang church mo ay pillar and support. Sa contemporary English version, gisgutan di ang foundation of truth. So, pillar and foundation of truth. Apan di man ni, nga ang gilukdo, ang gipasan, ang nagpatong sa church, nga mao ang pillar, mao ang Bible kamaturan. Ang sayop ng gisulti niya, mingon siya nga dili kung unsay mabasa. Sayop na, dapat mabasa. Kung ang church mo ay pillar, kung ang church mo ay foundation, mo ay nag-support, mo ay nagkupot, o siguro doon sa church nga ang kamatuoran, dili mapukan, magpabiling mubarog sa umaabot nga katuigan, aron moabot pa kini sa sunod nga generation. Siguroon sa church nga ngayon gitudlo, nanukad gyud sa Biblia. Dili pwedeng moyon ka nga dili importante ang mabasa kung dili unsay gitudlo sa church. Kaya ang tinuod nga iglesia, nagatudlo siya unsay mabasa sa Biblia. Na unsaon niyo pag-ila ang iglesia nga mao ang pillar and foundation of the truth. Mailhan mo siya tungod kay ang gitudlo niya mabasa sa Biblia. Kung ang iglesia nagatudlo og mga butang nga wala mabasa sa Biblia, ebidensya ka na nga kanang simbahan na dili pillar and foundation of truth. Bakak ang iyang gitudlo. Ang Biblia kinahanglan maoy itudlo. Dapat mabasa ang gitudlo. Matod pa niya, ang tanan makahimo mo kuno og personal private interpretation. Ang ipatudlo sa Bible is not your interpretation, kundi unsa ang gisulti sa Bible. Mailhan nimo ang church nga dili pillars of truth kay doon na sila kaugalingo interpretation nga dili mao ang gisulti sa Biblia. Example, sa bunyag sa bata. Sa bunyag sa bata may ison, wala kay mabasa sa Biblia nga ang bata gibunyagan. Kay ang gisugo sa Bible nga bunyagan kadto lamang mituo. Pero doon ay mga verse sa Bible nga ilang gi-interpret nga naay bata. Mo na dili ipatudlo sama na itong gibunyaga ng household. Matod pa, nagsigutan sa Bible, daghan kay na household of Lydia, napo ito'y household sa usa ka jail guard, nga gibunyagan ang tanang household. Walay gisgutan nga bata diha. So dili ka dapat motudlo nga dunay bata gibunyagan. Apan, mihimo sila kaugalingong interpretation. Ang ilang interpretation, basta household, na ginay bata, mo na labing bakak. Kay dili tanang household na bata. Ang household na mama, na papa, na anak. Pero not necessary na bata. Kay kini sa among household, tulo rami na muyo. Walay bata na mo. Silingan po na mo, wala po'y bata. Daghan kay rin ng household nga walay bata. Nya, dili tanang household na bata. Ikaduha, doon na guidelines Jesus. Nga inigpamunyag ninyo, ang bunyagan ninyo, kadto lang mo tuo. Kung moingon ang Bible nga tibok household na nga doon na pagtuo. So diha ang interpretation, private interpretation mo, dili pwedeng itudlo nimo. Dapat kung unsa lang ang nabasa. So sakto ang giingon nga ang iglesia mao'y pillar and foundation of truth. Dili ang Bible. Kaya ang Bible mao ang truth nga gilukdo sa church. Kinahanglan, subuna ko, ang itudlo sa church mao ang nakasulat sa Biblia. Pananglitan na maligya kag bingka, naglukdo kag bingka,
dapat ang imong isagit bingka, kay bingka may imong gilukdo. Pero naglukdo kag bingka, ang isagit nimo taho, may diferensya kaniha. May diferensya. Muna importante nga magkasabuta nga ang pagtulunan sa tinuod nga iglesia mabasa sa Biblia. Mabasa yun dapat. Kung wala mabasa, nagtudlo ka og bakak. Umingon ang Biblia diha sa Matthew chapter 15 verse 9, apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako nga nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga mao ang sugo sa mga tao. Makita nato nga ang mga kaparian daghang ka silang pagtulunan nga wala mabasa sa Biblia o doktrina lamang sa tao. Number 1 na ang pagbunyag sa mga bata nga way pagtuo. Ikaduha na ang pagsimba og mga larawan, although mayon sila nga wala mi magsimba niya na, amo lang ang gitahod, mo na ilang interpretation. Pero ang Biblia nagsulti, ang tanan nga nagluhod at tubangan sa larawan, naghalad og kandila o insenso, ug nagampo ang tawag sa Biblia na nagsimba sila sa mga Diyos. Pero ang ilang interpretation, wala. Ang Biblia nagsulti, nagsimba kamo sa Dios. So, mo na ang ipatudlo sa Biblia, sa tinuod nga church, ang tudlo sa pillar of truth and foundation of truth nga mga church, dapat mabasa sa Biblia. Dili kay interpretation ra. Dili private interpretation. So, sakto ang ingon na dili pillar of truth ang Biblia. Kay ang Biblia, mao ang truth nga gilukdo sa iglesia. Muna dapat ang iglesia, nagatudlo siya sa pagtulunan nga mabasa. Dili kay wala mabasa. Siguro nga ang imong pagtulunan mabasa sa Biblia, dili kay gitudlo ra sa imong leader. Susiha. Search the Bible kay diha sa Biblia naa ang kamaturan. Maayong hapon natong tanan.